sa kadako ang kadawgan ng naampo nanay ko sa Pina. Sa kalawasan yung naampo karon. Salamat sa matuton imong labatan. Ang Diyos sa langit dali pa sa imong desisyon. Para makasaad mo bulagan kami sa iglesia hanggang sa pagbalik. Tungod ni anak ako manunod sa mga balita. Mabatis mo kanimo sa ngalan sa mahal. Sa anak, Espiritu Santo. Salamat sa mga nangkon. Salamat kay mga gawad ng Diyos pinay sa Diyos sa Diyos. Kabarabasaan ng bulagan kami sa mga Diyos ng Mali. Tungkol niya na sa mga ganas ko sa Trinity Church. Ako magabatos mo kanimo sa ngalan sa mahal. Sa anak, Espiritu Santo. Salamat sa mga motor ng inyong salamat sa mga desisyon ng ginawa ng Diyos sa inyong kami. Pagsugod sa pag-ungat kinawin. Tungod niya na ipagkasaan ng kabulagan kami sa iglesia hanggang sa pagbalik. Kusa, sa mga segulas ko sa Trinity Church, ako magabatos ko sa ngalan sa mahal. Sa anak, Espiritu Santo. Musimba sa ato-ato ikumulay tapos sa pagbalik. Kaya na ako malis sa balita. Pagbatis mo kanimo sa ngalan sa mahal. Sa anak, Espiritu Santo.
hangtod sa iyang pagbalik. Tungod niana as a minister of the gospel of Philippine Church, ako magpapatismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Siyan, bisan pa sa imong pagkabutanon, ako ng Diyos sa langit, nalipay sa posisyon. Salamat sa motor na mga akong karon. Salamat na ikaw, kayo posisyon sa pagdawat ng Diyos na isang posisyon. Pagkakasaad ng malagad, sa Diyos magbalik. Tungod yan na, asa na sa Philippine Church, ako magpapatismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa langit, kauban sa nunda, nalipay sa desisyon. Salamat sa maturan ng imong nabatnan. Ikaw ka rin magasaad, magasugod sa bagong kinabuhi. Busa, ikaw nagasalo sa lagad, ang Diyos mabalik sa inyo. Ang Diyos sa langit, nalipay sa imong desisyon. Musa karon, asa niya sa pagkasal sa Philippine Church, ako magapatismo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Brother Jumar, ang Diyos sa langit, nalipay sa imong desisyon. Bisan pa sa imong pagkabatanon. Salamat sa motoran ng nangkon. O karon na ikaw, nalipayon ng desisyon. Sa pagsugod sa bago ang kinabuhi. Ikaw magasaad ng mulagad. Kami sa iglesia hangtod sa pagbalik. Tungod niya ana, ako mag-mention ng balita. Pag-usmo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sa langit, nalipay. Nabisan pa sa imong pagkamatanon. Apalik ka para malipayon ang desisyon ng dawat sa Diyos na nag-isang Diyos mo. Salamat sa maturan ng pagkatan karon. Na ikaw karon pagkasunod sa bagong ang kinabuhi. Kasaan ikaw mamulagad, magamit sa iglesia, hangtod sa iyong pagbalik. Tungod niya ana, ako ang gusto ng balita. Pagkakas mo kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Dalay ko ng mga Diyos, nining kahapon sa adlaw kabalaan. Dako Ginoo ang malipay,
uban sa dako ug pasalamat kanimo tungod sa kadaugan nga naangkon. Labi gyud ining siyam ka mga kalag. Ang desisyon Ginoo sa pagdawat ka kanimo. Ingon nga ilang personal manluluwas pinagi santos nga bautismo. Salamat Amahan sa kadaugan sa kamoturan ilang nabatnan karon. O kami nasayod nga ang kaaway wala gyud nalipay. Tungod na dahil siyang kamangkalab, mag-desisyon Ginoo pagdawat ka kanimo. Ang taknaa kami nasayod nga ang langit nalipay usab kauban sa mga manluluda nagsadya tungod niini Amahan sa dako nga kadaugan nga among naangkon. Salamat sa imong kaayo imong gihatag labaw sa nan. Salamat sa kinawasan imong gitanyag nanay gyud ini siyam nga mga kalag. Busa ni taknaa ako lang Ginoo ikaw mapanalangin kanila. As a minister of the Gospel of the Church ako kataas Ginoo ako mga kamot ibabaw silang mga ulo uban Ginoo sa panalangin ang pag-ampo ngadto kanila. Isla Amahan magamanod tayo sa paglalagad at kanimo. Kami na sayod maabot pa ng pagsulay sa kinabuhi, mga kalisdanan, apan sa gihapon, ang pangayoon kanunay, ang pagbubo sa gaan ng Espiritu, na sila Ginoo magamaligon sa paglalagad at kanimo. Kauban Amahan sa pagsuporta sa mga iksunan, dili sa iglesia sa Mabini. Iyang matag pamilya, ikaw Ginoo sa makapanalangin kanila. Salamat Amahan sa imong gugma, sa imong kaayo, imong gihatag, ug taknaa sa nag-ampong ikaw magsuwat Ginoo sa ilang mga pangalan diya sa basahon sa kinabuhi. Aron kaming tanong makaambit, makatagamtam na nagdinuing dayon imong gitagana alang sa imong mga katawan. Salamat Ginoo sa imong saad nga ikaw uban kanila ang pangayon kanunay ang pagiya sa Banal nga Espiritu nga mabuligon Ginoo para tubang kay nasayod nga ano na may mga problema, mga pagsulay sa kinabuhi. Apan sa gihapon ako ampon ikaw magalipon kanila Amahan. Mga isla Ginoo magabarog, matinumanon, magamit sa iglesia hangtod ikaw balik. Salamat Ginoo sa imong kaayo. Ug salamat sa kalampusan nga ampon karon. Labi gyud ining siyam ka mga kalag. Nagkaroon makasugod sila sa bago nga kinabuhi. Tabangin sila Ginoo. Nya sab sila magamit sulod sa imong sulod sa iglesia. Salamat Amahan sa imong kaayo. Ug salamat Amahan sa pagtubag. Hindi na gibilin Ginoo daan ang kinabuhi. Congrats. Padayon. Hinira, hinakida mo. Ating lugar, Jesus ako, umig ko na pag-uong, aron ako makatakot sa taas nga panaw ngayon. Sa kasing-kasingan ako, pagpipigil, Birds. mao'y tulong sa Padayon, Brad, ha? Dong. Ayo, Adventist na, oh. Payarog sa mga pagtinta. Hi. Sister.